Mga higala, kumusta ang maayong gabi? Kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo ta. Dalaygon og mahigugmaon ka nga Dios sa walay katapusan ni ining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdahig ug pagpasalamat diha kanimo. Tuguti o Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga magdala kini daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ang mga nagapaminaw hinaot pa nga mahangpan nila ang imong pulong. Mandui giyahi ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga ikaw ilang pilion nga maoy sundon ug alagaron. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Amo kining tuuhan ug lauman nga madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among tuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong udto sir. Kagabiin namati mi sa inyong diskusyon. Katawa man lang ko atong unar. Ingon niya nga namakak kuno ka na apapangig hinuon siya nga imong giingnan nga wa ka mamakak kay bisag usa ka litra wa kay gidugang sa imong gibasa. Tagam lagi. Si Rinaldo di ay ni sir. Okay, dagang kaayong salamat, brother Rinaldo. Well, ni apatay basahon. Maugyod na'y nakadaot anang pundo ka, sir. Basta nagani na anay makita o babasa nga bersikulo nagpatmatuod nga si Kristo Dios mudagandagan dayon og salin og unya sakto ra gyud ka sa imong gihangyo nga unsa man ang insakto nga salin o translation sa Biblia nga nagpatunay nga dili Dios si Kristo. Wa man gihapon aw balot gyud nang pagtulon-ana. Saan balot nga kanang itlog sa manok nga wa gipiso, baho ra ba na? Okay, walang takakuan unsay sentido anak nimo nga ingon nimong balot. Okay, Kuya John, maayong hapon. Amo na sad giridi daan ang amo ang radyo. Sulbad na gyud ang problema kay dili naman ang among radyo mag tai-tai. Maayo nang paminawon. Okay, sa saning termino ang radyo di na magtai-tai. Siguro ang sa kanang giingon sa uban lagi magsagarat o sagarak mao tingali na pasabot nimo nga magtai-tai. Last text nga akong basahon, sir, mo greet day ko og happy birthday sa ako nga manghod si Jaime. Nag-birthday siya karong adlaw. Unya advance happy birthday sa akong igagaw si Ronald karong Domingo. Go! Advance happy birthday. Salamat sa pagbasa, sir. Okay. Happy birthday po deron sa kinini ang Lady Kids, no? Anak ni Mr. and Mrs. Junjun Dilao, si Bibi Raizan. Unsa naman ikapila na rong edad ni mo be? Niya happy birthday Bibi Raizan Punay Dilao. Okay.
ah, nagsuggest to si Himhim kaganina nga iyang dadan og regalo si Baby Raisan. Niya amot lang og unsay nahimo nga ang suggestion sa bata kay wa nagbulag mi gikan sa eskwelahan. Okay, maayong gabi is tanan, no? Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo si Brother Isaw nga imo usa nga malili dihang atong monitor aron mahibaluan natong daan og diinigikan ang mga inunta atong mga pinalangga nga mga viewers. By the way, sa dili patagyod mo adtos unahan, especially atong pasalamatan si Brother Ronilo Itang diha sa Saudi Arabia. Brother Ronilo, daghang kayong salamat unya sa imong kanunay nga pakigsuod sa programa nga iya sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Unya God bless nimo og salamat sa imong pagsubaybay o paghuna-huna sa amo diri kay og wa ka maghuna-huna namo di ka magyud gabi-gabi inunta maka-participate sa atong program. Okay, Brad Isaw? Okay, daghang salamat Brother John. Well, mga kaigsunan, mayong gabi kaninyong tanan. O welcome na itong programa sa kanginan sa bisan asa man kamor karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay na itong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan. Nini karon atong ginahimo nga live broadcast do na tayo na-receive nga mga mensahe gikan sa nagline-line nato nga mga viewers. Niya Brother Jerry Nailon, niya po si Brother Rufino Moreno, niya po nakiguban nato si Sister Lilita Espinosa. Ang iya mensahe happy Sabat po sa tanan. Okay, Sislet, mayong gabi. Salamat sa pagbiyo unya. Kumusta mong tanan din ha? Taas ng panahon nga wa na ta magkita lagi kay medyo inunta gawas nga layo kaayo. Mura og ang kahigayunan mura og kuan pupod kana na ang wala pa. So maayong gabi inyo diha Starlita Espinosa. Niapod si Brother Sunny Sumayang, niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath brothers and sisters. God bless you all. Niapod si Sister Linda Estaura. Happy Sabbath to all. Sa gihapon kanyo diha sa station sir. O ingon man usab sa tanang mga SDA members diha sa Matag of Church. Salamat sa pagbasa. Niapod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa mga kaigsunan tigpaminaw ug sa mga nagbiyo ning programa sa Jesus is Our Hope. Og mayngon sab kaninyo Brother John, Brother Sao, kay Libby, God bless og malipayong adlaw nga ipapahulay sa tanan. Salamat Brother salamat Brother Ronilo, salamat. Onya sa pagkakaroon mga kaigsunan, haniapod si Brother Melvin Sisdoiro. Happy Sabbath may gabi niyo diha daw, may gabi. kay Libby og nimo Brad. So sa pagkakaroon mga kaigsunan mo pa nitong nakita nga mensahe nga midangat sa atong programa. Halas pagpares tong programa ang panan ako balik dia kanimo Brother John. Okay, dagan salamat kay basahon diha Brother Libby. Well, ato ning tagaan og kuan pagtagad ning pangutana ning Arthur Villegas. So Brother Arthur Villegas, salamat sa imong pagpasalig nga maminaw magid mi pirmi sir. Unya samot na gid maminaw mi nga inyo na tubagon ang among pangutana. Okay. Ato ning basahon. Good day sir. Inyo gid mi nga suki nga tigpaminawan. Inyong gipamatud-an nga Sabado ang adlaw nga igpapahulay. Kana nga Sabado Saturday ba na? Yes. Oh. Asa man nato makita nga ang mga apostoles nanimba sila sa adlaw nga Sabado. Daghang salamat sir. So gamay ra ang imuhang pangutana. Asa man nato makita nga nanimba ang mga apostoles sa adlaw nga Sabado. Unya salamat kaayo Brother Arthur Villegas sa imong sa imong pangutana. Kining imong apelyidong Villegas kuan kay nako ni pamilyar, no? Kaysa nag-eskwela pa ko naagyud ko'y classmate nga Villegas managsuon. Okay.
ato ning hatagan nini og pagpasabot kining mga bahina. Sa imong giingon nga inyong gipamatud-an nga ang Sabado maong adlaw ng igpapahulay. Yes, gipamatud-an namo na. Unya kamo dinha nga mga Sabbath breaker, nakahibaw ko nga kamo makasabot og nakasabot. Pero lagi kay dili naman mo mahimong Sabbath breaker kung inyo ning sundon kay Sabbath keeper naman mo, kay lagi kamo mga Sunday keeper. Palihog, hangyo ramani sa inyo, nga kamong Sunday keeper, hatagi mi diri og tabang. Kung gihunahuna ninyo nga sayop ang among gipasabot, sayop ang among gisulti, tungod kay kami ra ba diri maghisgot mi og tupiko o mga bahin nga gikan sa inyo, dili gikan sa amo. Amo alaning gipadako ba, among gipasabot. Unya, alang sa mga tao pod nga dili sad kaayo dayon makasabot kay yes, tinuod na abaya gi tao nga dili diha dayon makasabot. Kanang late na siya ba? Awahin na. Makasabot nga nun dili, pero iya magunigasa ang tao. Kamu din hatagi ekonomi og tabang nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Kay aron nga mahunong na ninato ang atong pagpasabot og pagtudlo sa gipasabot og sa gitudlo sa Biblia, kay lain kaayo na nga ang sayop ato hinuong ipanudlo kana ging insakto. Nan kay husto man kaana ang pagpahulay og Domingo, hatagi mi diri og mga teksto sa Biblia nga nagpasabot nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Well, adto ta sa kining gihisgutan dinhi nga imo bang mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagsimba sila sa adlaw nga Sabado, sa adlaw nga igpapahulay, nanimba ang mga apostoles. Okay. Kining mga puntuha gyud unta, kung dili lang gyud ikulipa sa atong huna-huna ug kasing-kasing ang kamatuoran, dili naman gyud unta ni bagay pa nga tukion kung nanimba ba sila o wala, kay nahibaluan, nasayran ug nasabtan naman nato nga ang adlaw igpapahulay Sabado, dili Domingo. Pero lagi kay nagpabilin ta sa kagahi sa atong kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran, maunay hinungdan nga kining bahina gituki pagyud nga nanimba ba ang mga apostoles sa adlaw Sabado. Karon kung pananglitan mabasa, naay mabasa nga nanimba sila sa adlaw Saturday, adlaw Sabado. Kamu dihang mga Sabbath breaker, nga mga Sunday keeper, unsa kaha? Inyo nang bantayan ang adlaw Sabado kung mabasa nga sila nanimba sa adlaw Sabado. Kay kung imong basahon ang Biblia, wala man gyud luna ba saging harian sa langit ang tao nga nagmasinupakon, kay gisulti baya na ni Kristo Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Maunay siguradong maadtog langit. Karon, kung inyo gyung ikagarantiya nga mauna na ang adlaw Domingo igpapahulay, meaning maunay kabubuton sa amahan. Patunayin ninyo, pinaagig kamatuoran, dili pinaagig mga pangatarungan. Kay una, kung atong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan usa arita kay naamagyud sila goy mga ingnon ta gigunitan pod nga teksto nga bisag wa nila masabti, mura pag yung tinuod. Pareha ba sa kwarta nga fake? Tanawa ra gud ninyo ng kwarta nga fake? Mura gipog tinuod nga kwarta, di ba? So kung kanang igpapahulay nga inyong giingon nga gipahunong, mura pag yung tinuod. Pero di ay dili. Unya, lain ra ang gipahunong, ang wa gipahunong mo inyong
huna-hunang gipahunong ug wa na ninyo bantay. So dinhi kuno ato kuno ni nga kuan atong anam-anamon sigun sa inyong paghuna-huna nga gipahunong na ingon niini. Kung ang adlaw Sabado igpapahulay gipahunong na ngano nga nabatasan pa man ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado tua siya sa sinaguga. Og unya sunod kung tinuod man nga wa nang adlaw kapito Sabado nga igpapahulay, nganong sa kada gyud Sabado, ang gisulti sa Biblia every Saturday, kada Sabado, iyang nabatasan nga tua siya sa sinaguga or simbahan. Unya kamo kay mga Kristohanon man pud kahabo, ngano man nga ang inyong batasan nalahi man sa batasan ni Kristo. Kung si Kristo ang ulo sa iglesia, ug ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, nagpasabot nga ang ulo ug ang lawas dili magbulag, magkuyog. Pero nabulag man mo kay ang ulo Sabado, ang inyo Domingo na dili na madala. Kung imong hunahunahon layo ra gyud kaayo. Niaw kung atong tan-awon sumala sa kuan 4:16 sa Lucas, dinis the Living Bible nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Kining dapita mao ni ang nadak-an gyud sa atong Ginoo. Unya, nagingon ni, he went as usual. Kanang gitawag he went as usual, nagpasabot na andan na ba na kinaiya gyud niya. So ang naandan ni Kristo Sabado, dili Domingo. Unya ang inyong naandan Domingo. Kung dili lang gyud unta gyud mo naa sa inyong kasing-kasing ang pagkamasinupakon, nakasabot naman gyud unta mo pero ngano man gyud nga inyo man gyung tuyuan. Niya he went as usual to the synagogue on Saturday. Nabatasan niya nga sa matag adlaw Sabado tua siya sa simbahan. Karon ang inyong nabatasan Domingo, nalahi ra gyud mo sa batasan ni Kristo. Unsa kahay maayo kung inyong sundon ang batasan ni Kristo? Nganuman kay nag-ingon si Kristo Juan 10:27, ang akong mga karnero nagasunod nako. Unya naabay nagsunod nga nabulag. Unya nag-ingon he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Tanawa ha? Karon dinhi Nazaret man diin siya dinhi nagdako. Dili man si Kristo magpirmamintig lugar o dapit tungod kay ang iya laging ministry mao man ang pagpasabot sa mga tao sa kamaturan. Maingon nga kining programa inyong ginapamatian pod mao ang pagpasabot sa kamatuoran, mao na nga sa dili pa moabot ang katapusan sa kalibutan, kamo nakadungog og nakabati na sa kamatuoran nga gipasabot dinhi sa Jesus is our hope. Well, atong basahon sa 31 nagingon, then he returned to the Capernaum. But pasabot nga si Kristo dinhi na niining lugara, dinhi na indapita unya miadto siya sa Nazaret, din didto siya magdako og sumala siyang nabatasan, musulod siya sa simbahan sa adlaw nga Sabado. Karon human sa iya didtong gibuhaton mo nagingon din he return, himbalik siya. The Capernaum, a city in Galilee. Himbalik siya sa Capernaum sa siyudad sa Galilea. Nagingon din and preached there in the synagogue every Saturday. Nagunsa? Nagwali, nanudlo, nagsulti every Saturday. Nan kung nahunong na og nawala na ang adlaw igpapahulay nganong every Saturday man gyud, kung nawala na aday mo mulutaw pa ng every Saturday, tua siya sa simbahan. Unya kamuron kay every Sunday man. Dili ka ba mo mga konsensya sa inyong nadungog og nabati? Labihan na bagyong kusugag yun. Alive. Hilabihanging aktibuha sa kanang gitawag og kananaang Sunday school. Unya hilabihang aktibuha gyud sa kanang gitawag overnight prayer. Unya taliwala ni anang tanan sa usa lang kapag pamilok mailagyod ang pagkamasinupakon. Every Saturday si Kristo tuag simbahan.
Nga naman, kay ang adlaw igpapawlay Sabado ikapito nagpabilin ka na. Well, adto ta nga mabasa ba? Amo nang giimong pangutana nga mabasa ba nga ang mga apostolis nanimba sa adlaw nga Sabado? Pananglitan og mabasa, biyaan na nimo ang pagsimba o sa adlaw Domingo, magbantay ka na sa adlaw Sabado ingon nga kini igpapahulay og timaan sa Dios alang sa iyang mga katawan. To make it short, pamatiin ninyo ang gisgutan dinhi sa Mark 1:21. Nag-ingon dinhi, Jesus and his companions, si Jesus ug ang iyang mga kaubanan, now arrive at the town of Capernaum. Sila miabot sa lungsod sa Capernaum. And on Saturday, ug sa pagkasabado, and on Saturday morning, ug pagkasabado sa buntag, went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Tanawa, miunsa sila sa pagkaadlaw Sabado. Nanimba ang mga apostoles, Jesus and his companions. Kinsa man ang gipasabot ng mga kaubanan? Ang mga apostoles. Nagiging kauban nila si Kristo sa adlaw Sabado nga nanimba sila. Well, kay Domingo magyud ka, asa may makita nimo nga ang mga apostoles si Kristo na mahulay sa adlaw Domingo, ingon nga igpapahulay, og nakinaiya na ni Kristo og sa mga apostoles nga ilang gibantayan ang adlaw Domingo. Kay ang gisgutan ra ba diri every Saturday, dili gid every Sunday. So kun ato ning kini ang tan-awon, kining mga puntuha o kining mga bahina, dili lisod nga sabton, dili bugat nga sabton, dali rang sabton, dali rang paminaon, dali rang masabtan, ug dali rasad nato mailhan ug makaplagan ang kamatuoran kung kamatuoran maoy ato nga gikinahanglan. Ngani, kung atong tan-awon ang gihisgutan sa Hervihanon Kapitulo 3, versikulo 15, giingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Nadungog og nabati naman ninyo ang pulong sa Dios, ang pangutana, pagahion pa ba ninyo ang inyong kasing-kasing? Ug unya ang Santiago 1:22 nag-ingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ang pulong nga inyong nadungog og nabati, ang gihulat ni ana ang pagtuman sa pulong, dili ang pagsupak. Tuohi nga si Kristo sinsiro sa iyang gisulti, ug wa gid siya mamakak, nagsulti siya tinuod nga ang iyang gisulti, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Hinuktoki kuno, kung padayon ninyong gisupak kining adlaw Sabado, may kahigayunan pa ba ni nga malangit mo? Wa ko naghukuma, wa ko dili ko kanana ang judgmental. Nangutana ra ko, kung inyong padayunan ang pagsupak nga ang Sabado igpapahulay na amos Domingo, unya si Kristo nagsulti nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman. Karon kay ang nagtuman man mo'y makasulod sa gingharian sa langit kung magpabilin mo. Taliwala nga nakadungog na mo, nakabati na mo, nakasabot na mo. Kung magpabilin mo sa pagsupak sa adlaw Sabado, kay inyong gisunod gyud ng Domingo, ang pangutana karon mao, may kahigayunan ba mo didtos gingharian sa langit? Si Kristo na ang namulong. Nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit kun dili ang nagtuman. Unya, pagtuman pa ba ng inyo?
ang nasayod na mo Sabado unya naagyod mo sa Domingo. Ang nagtuman rabas kabubuton sa Ginoo mo og malangit. Matud pa ni Kristo. So kung gusto kag kaluwasan, gusto ka og langit, walay rason nga dili nimo sundon ang imong nahibaluan na dunggan, nasabtan ug nabatian. Apan kung ikaw magadumili, matud pa nga dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing, anaa gyud na ninyo ug magpagahi mo sa inyong kasing-kasing. Dili na mo makamahay pa sa adlaw sa katapusan ug dili mo mga luwas. Timan-ig yun. Katong gisulti na ko sa daghan ng gibalik-balik nako matud pas hubog. Sir Pastor, asa man ang langit ug ang imperno. Unya lagi kay wa man ko kaadto og langit, wa pa pug ko kaadto og imperno, biblically og ako siyang tubagon useless kay hubog man. So ang akong gihimo na lang nangita na lang kog ingnon tapod palusot kay kining hubog og imo gining surang-surangon away na magoy sunod ana. So ako na lang siyang giingnan technically, dili na biblically. Ingnan ko siya, sorry brad, di ko kasulti nimo og asa ng imperno, og asa ng langit, kay wa pa ko kadtos langit, ug wa pa ko kadtos imperno. Pero pasagdi lang. Kay kung moabot na unya ng panahonang makaadtog og langit, makaadtog og imperno, unya magkita ta pag-usab, sultian tika og asa ng dapita. Kabalo mo og unsay ribatal sa hubog. Bugo ka sir, bugo ka. Ako itubag. Ingko hala, tubagan ang imo pangutana. Siya ang langit ug ang imperno, naras imo ug di aras ako. Kung sana nang obraha hinoon? Nyo, di ba? Sambadista man ka? Nako, 70 Adventist. Nyo lagi, kanan di mo ka baboy. Di ba, kung musunod ka sa pulong sa Dios, malangit ka? Nako, oo. Siya niya, og parehas ako ron nga nakainom og dugo sa yawa. Og musupa ka sa pulong sa Dios, di ba maimperno ka? Nakuha ko. Sa isulti niya, mauna, sir, ang langit ug ang imperno naaras imo ug naaras ako. Higala, hinumdumi. Kung unsay imong dangatan unya sa adlaw sa katapusan, kung malangit ka, kana kay imong gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Muna giingon ni Kristo sa City 21 Mateo nga ang makadtog gingaras langit ang nagsudod sa kabubuton sa man. Pero kung malaglag ka kana tungod kay imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. So nangutana si Kristo sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Mamalandong mo higala. Timan nga ang gihisgutan sa Herbihanon 4:12 nagingon, kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab, nga modulot o mutugad ngadto sa katuyuan, sa kayukan o katuyuan sa kasing-kasing tao. Unsa ang pulong sa Dios? Samas espada nga duhay sulab. Mao na nga kung imong sundon ang pulong sa Ginoo gipasabot sa usa ka sulab, langit ka, luwas ka. Pero musupa ka sa pulong sa Dios, ang usa ka sulab nagpasabot, laglag ka. Asa ka man, sa musunod ka, mutuman ka nga maluwas ka, malangit ka, o sa musupak nga malaglag ka. Matud pasubog, ang langit ug ang impierno naras imog naras ako, kung unsay imong dangatan unya sa adlaw sa katapusan, kana kay maoy imong gikinabuhian karon. Kung karon nagkinabuhi ka uyon sa kabubuton sa Ginoo, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, luwas ka, langit ka. Apan kung karon imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo, laglag ka, sumamili ka kung asa ka man, sa maluwas o sa malaglag. Sa 16:25 proverbio nagingon, adunay usa ka tawo nga naghuna-huna nga matarong ang iyang dalan, pero sa katapusan niya na mao ang kamatayon, meaning ang pagkalaglag. Higala, awahin na unya ang tanan. Kung gusto mong kinabuhian ang kamaturan, karuna, mamalandong ka, mamili ka. Walay ministro, walay pastor, walay pare, walay pangulo sa simbahan nga makaluwas nimo og nako. Si Kristo ang manluluwas, pero kita mo'y magpili
dili magkinabuhi sa atong kaluwasan. Pero nagpabilin ka nga nagsupa kay naag kag Domingo, ang pangutana, kaluwasan ba unya ang imong sangkuan? Di ka na kamahigala, nakadungog o nakabati ka na. Hinumdumi ang naitabo sa unang panahon, sa panahon ni Noe. Mga tao nga laglag sila sa tubig, dili tungod kay wa sila kadungog o wa makabati. Pero nganong nangalaglag sila, tungod sa pagkagahi nila o kasing-kasing, tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Karon dili na tubig ang ihukom sa Dios, kundili kalayo na. Apan sa dili pa mahitabo kanang mga butanga, ipawali ang maayong balita aron ang tao makadungog, makabati, masayod, mahibalo. Og unya tapos nining tanan, moabot na ang katapusan nga ikaduhang paghukom, mao ang kalayo sa emperor. Timan mga kaigsunan, nakadungog ka na karon, nakabati ka na. Og kung maimperno ka mangyud gani unya, kana imo na nga tinuyuan. Dili tungod nga wa ka kahibalo. Ha? Padala-dala ka sa mga maayo kaayong pagtagik-tagik, labi ng inyong mga ministro nagtuo, nag-voice culture, kanang pagkasusagrado, bubalaan o tingog, ha? Unya, dayon ninyo kaguyod-guyod. O, Ama, ha? Ama, ipaghiganti mo ang iyong bayan. Ha? Timan-in ninyo mga kaigsunan, nga sa adlaw unya sa katapusan, bisan gamay, walay pare, walay ministro, walay pastor, ni mga leader sa simbahan, nga makatabang sa inyong kaluwasan sa adlaw sa katapusan, kay ang tao magadawat siya og balos sumala sa iyang binuhatan. Kung ang imong binuhatan karon ang pagsupak, bisan pag nagampo o nagsimbang ng alagad gas Ginoo, pero nagsupak ka, timan sa adlaw sa katapusan, maimo ra unya nang maaguman, madawat ang imong binuhatan. Daghang salamat igala si Brother si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina. So, klaro, matinaw, ha? Nga ang mga apostoles nanimba sila, kauban pa nila si Kristo, ha? Nanimba sila sa adlaw nga Sabado. According to the Living Bible sa Mike 1:21. Okay, si Brother Isaw maghatag dugang pagpatinaw.